taike wo taike an siri kwaila or an siknit kwailok may buntag ug happy sabat kanatong tanan mga kagsuonan. Dayang salamat usab sa mga batan-on nga nagahalad pinaagi sa ilahang alawiton, hinaot nga nadasig kita pinaagi sa mga talento nga ilahang gi halad sa Ginoo ug sa mga mensahe sa mga alawiton. Niini nga taknaa buot nako nga magtuon kita sa pulong sa Dios og sa pagsugod na ako'y pangutana nga buot nako nga dalon kaninyong tanan. Kini nga pangutana ato na ning hibaw-an og gani buot nako nga atong balikon. Kani nga pangutana nag-ingon, Jesus is coming. Are you ready? Unsa kay tubag nato niini nga pangutana makigsuonan? Yes ba or no? Jesus is coming. Are you ready? Unsa man imong tubag higala igsuon? Is it a yes or is it a no? Tingali kung akong i-resume, daghan ang niingon nga yes, no? Andam sa pagbalik sa Ginoo. Og tingali naapoy uban nga ang tubag kay no. Og naapoy uban, tingali ang tubag nila kay dili sure o dili sigurado kung andam ba sila sa pagbalik sa Ginoo. Nining kamuntagon mga isuunan, ako itong ipangutana tungod kay ang ato mong titulo sa ato ang mensahe nining kamuntagon, naguluhan kinig, three things you must do to be not ready for the coming of Jesus. Okay, akong balikon. Three things you must do to be not ready for the coming of Jesus. Aron masayod ta nga dili ta ma-ready, madita andam sa pagbalik sa Ginoo, maoni ato ang tun-an nining kabuntagon mga isuunan, no? Kung ako nang mag-reverse lang ba, reverse nga pagsabot sa about sa second coming of Jesus. So alang ni adtong gusto nga dili andam sa mga sa pagbalik sa Ginoo, hala maminaw ta nining nga mensahe. Tulo ka mga pamaagi aron dili ka maandam sa pagbalik sa Ginoo, no? Sa ano ato ning tun-an mga isuunan kay nga ni based ni siya sa Matthew 25. Okay? Kung maghisgot bitaw ta og ikaduhang pag-anhi sa atong Ginoo na si Ginoong Hesus, usa sa mga kapitulo sa Biblia nga ato mabasahan kini mao ang Matthew 24 o ang Matthew 25. Kani nga mga kapitulo sa Biblia naghisgot gyud ni may tungod sa second coming. Gani kung atong tan-awon ang Matthew 24, naghisgot kini sa signs of the times. Di ba? Atong naibawaan nga usa kini ka sigilanon kundiin si Ginoong Hesus nagigstorya sa mga disipulos o naghisgot may tungod sa panghitabo sa katapusang panahon. Gani kung ako lang isummarize, naghisgotan dito ang usa sa mga sign mo ang false Christ and false prophets, mga mini nga Kristo o mini nga mga propeta, ug dayon wars and rumors of war, and dayon economic instability, nisgutan ko ng famines, kagutom, o pestilence, ako na lang i-appeal dira ang pandemic, no? Dayon, nasgutan po ang mga natural disasters, nga mga signs, sa duol na nga pagbalik sa Ginoo. Dayon, violence, filling our lands, kay ang gugma sa kadaghanan, murag mabugnaw, sumala pa sa Matthew 24. Og dayon, ika number 8, ang immorality. Og dayon sa number 9, increase in travel. Then number 10, knowledge increasing. Og ang katapusan is gospel into all the world. So man ang gisgutan din sa Matthew 24, mga signs, mga timailhan sa duol na nga pagbalik sa Ginoo. Now, sa Matthew 25 po, gishift ni Hesus ang iyahang pagsturya, pinaagis paghatag og mga sambingay, mga istorya. Gani, kung atong susihon kini mga istorya, tulong niya ka istorya na nabutang sa Matthew 25. Una is ang story sa the 10 virgins. Ikaduha, ang the parable of the talents. Ikatulo, the parable of the sheep and the goats. Gani, sa atong pagtuon karon, makapangutana ta sa mga story kung
unsa may nakulang, unsa may kulang sa story, or unsa may kinsa may nakulangan, o unsa'y kulang niini nga mga sambingay, kay usa kini ka mga hint nga gihatag ni Jesus in relation sa preparation for his second coming. Apan sa dili pa ta magpadayon sa pagtuon sa Matthew 25, ako ang matamong giawhag nga magduko sa samang ulo alang sa pag-ampo. Mag-ampo ta? Ginoong Dios, nag-ampo kami sa makausapa sa pagpangayo sa Balang Espiritu nga among masabtan kining imong pulong, ilabi na sa pagpangandam sa imong duol nga pagbalik. Tabangi ang matag-usa nga amo kining madawat ug usab among aplikar. Og salamat Ginoo sa pagiguban ka namong tanan. Gihangi kini sa ngalan ni Jesus. Amen. Ato ning butangan og table mga kaigsoonan dinhi nga mabasa sa Matthew 25 wherein naadri ang the 10 virgins nga based on verse 1 to 13. And then the parable of the talents mabasa sa verses 14 to 30 og ang the parable of sheep and goats nga mabasa sa verses 31 to 46. Now, ang pangutana, una ta sa 10 virgins, ang pangutana, what is lacking? Unsa may kulang ani nga story? Kung atong basahon ang Matthew 25 verses 1 to 13, ako na lang basahon din ha sa screen, nag-ingon, og ang gingharian sa langit igas pakasama sa napulo ka mga dalagang birhen nga nanagdala sa ilang mga lamparahan og miadtos pagsugat sa pamanhunon. Ang lima kanila mga buang-buang og ang lima mga butan. Kay ang mga buang-buang sa ilang pagdala nila sa ilang mga lamparahan wala magdalag lana. Apan ang mga butan na nagdalag mga prasko nga sinudlan og lana uban sa ilang mga lamparahan. Og kay ang pamanhunon na dugay man sa pagabot, silang tanan na nagpirat og nahikatulog. Apan sa pagkatungang gabi, dihay singgit nga nagingon, tanawa ang pamanhunon, paggula kamo og sugatan ninyo siya. Og namangon silang tanan nga mga dalaga nga gihikay nila ang ilang mga lamparahan. Og ang mga buang-buang, miingon sa mga butan, hatagi kami lana kay nagkakapalong kining among lamparahan. Apan kanila mitubag ang mga butan nga nalagingon, tingalig dili kini paigo alang kanamo og kaninyo. Pangadto hinuon kamo sa mga nagabaligya og pamalit kamo alang kaninyo. Og samtang nangadto sila sa pagpamalit, miabot ang pamanhunon og silang mga andam misulod uban kaniya ngadto sa kumbira sa kasal. Og unya ang pultahan gitakpan. Tapos niini, nangabot usab ang ubang mga dalaga nga nag-ingon. So, morning itong mga buang-buang, no, mga dalaga. Ingon sila, Senyor, Senyor, ablihi kami. Apan siya mitubag nga nag-ingon. Sa pagkatinuod, mag-ingon ako kaninyo, nga wala ako makaila kaninyo. Busa, pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibaloi ang adlaw o ang takna. So, there is a Matthew 25, unsa may, sa parable of the 10 virgins, unsa may nakulang, unsa may wala na dala sa mga babae nga mga buang-buang. Sumala pa sa itong pagtuon, ang nakulang mao ang lana or oil. Gani, ato na lang i-summarize nga kining oil actually represents the Holy Spirit. Apan, unsa may significance pagidani sa ato ang spirituhanon nga kahimtang. Now, sumala sa Bible commentary, dingon dito nga, oil symbolizes the Holy Spirit, of which the church members here represented are destitute. Sige, gisgutan din nga ang lana nagsimbolo sa Holy Spirit, in which ang mga kaigsuunan daw sa iglesia nakulangan ini. No? So naay mga tawo nga nakulangan ini sa balaan nga the Holy Spirit. Ato pagitas pag tuon. Sumala sa dugang storya ingon diri,
They are familiar with the theory of truth, but the gospel has affected no change in their lives. So, unsa daw? Sumala pa din he, ganun, nakulangan mo daw sila sa balang espiritu or sa lana. But pasabot daw, nga, kanidis silang katong mga babaeng buang-buang, girepresentahan sa mga tao, mga tumutuo, mga believers, nag-aadtog simbahan, apan, nagasimba sila, apan ang ilang kinabuhi, wala na bag-o, wala na usab. Sumala sa Christ Object Lessons, page 69, gingon din ni, when the character of Christ shall be perfectly reproduced in His people, then He will come to claim them as His own. But pasapot di ay na sa storya o sa sambingay sa the ten virgins, nakulangan sila glana, which represents the working of the Holy Spirit sa kinabuhi sa usa ka tumutuo. Kaya nga naman, ang trabaho biya sa Holy Spirit is to change one's life, to expose the sin, and then to confess it, and then eventually live a Christian or a Christ-like character. But sumala pa din sa Christ Object Lessons, nga ang pagbalik sa Ginoo ay gipaabot niya nga mabag-o ang kinabuhi, ang character sa iyang mga tumutuo. Sumala sa Romans 12, verse 2, giyon din he, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ako nang gibutang nga teksto sa Romans 12, verse 2, kaya basin na yung mga tana ba nga kanang, oh, gusto man dito ko mabago, pastor, gusto dito ko ma-transform na, pero di ko kasabot ko, or di ko kabalo, unsa akong pagsugod. Sumala sa Romans 12, verse 2, the change starts, of course, we know, by accepting God, by accepting Jesus Christ sa itong kinabuhi, but it starts with the renewing of your mind. Ah, magsugod gyud ay sa atong huna-huna. Ang pagkabag-o will start in your minds. Ako pa nang i-emphasize, nganong importante man gyud ay nga mausab sa, ma-renew sa atong mind, dayon, musunod dayon ang ato ang character. Ngano di ay? Kay sumala pas pagtuon nga ang tao nga sige gunahuna sa sakabutang, sige siya gunahuna nini, sige tanaw, sige paminaw, sige sana kanang kanunay niyang gina contemplate from the mind, it will there then turn into beliefs. Okay? Sige gunahuna, hantod mahimo na siyang imuhang mga gituuhan, it becomes your beliefs. Then it will, ang kanang beliefs nimo, manang gituuhan nimo, it will then transpire o mahimo dayon siya nga actions. Imong mabuhat, halimbawa sige ka gunahuna nga naibog ka ani nga butang, naibog ka, gusto nimo kuwaon, hantod imong gituuhan na nga pwede ra din mangawat. Hantod na yung action, mangawat na yun sa katao. Okay? So, it from the mind, then it becomes your beliefs, and then it becomes actions. Kanang actions, sige balik-balik, mahimo na siyang habits. Okay? Muna na yung kasagaran ginahimo. And then, kanang habits, sige na mo practice, mahimo na lang siyang gitawag og character. Okay? And then, of course, we know, na ang character na to, it determines our destiny. So, ang pagkabag-o di ay magsugod, sumala pa sa Roma 12, tinuod gyud ay nga sa mind gyud magsugod. No? So, kumusta man ta mga higala, mga igsuonan? Kay sa mind man ay magsugod ang atong pagkabag-o, unsa man ang atong ginasulod sa atong huna-huna. Sa dihang mag-open ta sa atong TV, unsa man ang kasagaran imong ginatanaw? Mag-open ka sa imong cellphone, sa Facebook, unsa man ang kasagaran nimo gina-scroll gyud, kaya ginapangita nimo nga malingaw ka. Unsa gyud imong gitan-aw sa YouTube? Mga kaisunan, is it something that will bring you closer to God, or is it something nga makapa hugaw sa itong mga pangunahuna? It starts with the mind, it becomes your beliefs,
mo transpire into action, mahimo ni mo habits, di ka lang ka mag normal na si muha, and that becomes your character and it determines your destiny. Sumala pa sa Testimonies to Ministers, page 446, let your souls answer the question, does my character correspond to the qualifications essential that I may receive a passport to the mansions Christ has prepared for those who are fitted for them? Holiness must be inwrought in our character. Isn't it fascinating kay ang character daw gi-mention diri nga mo ni passport nato, no? When we go to heaven, kung ang ayan ba ang atong character. So man kay nomdom ta kung mo travel ta sa eroplano of labi nag mo travel ta sa gawas, ang pagitaon gyud is passport kung allowed ba ka mo travel or dili, no? Sige nga po diri nga ang atong character daw serves as our passport, especially in going to the mansions that Christ has prepared for us. So balik ta sa ato ang kuan ni, no? So what is lacking is the oil, which is the Holy Spirit. Okay? Ako lang idugangan o pag-analyze later. Mato sa atas sa ikaduha. Nga sambingay, kining the parable of the talents. Mata na gihapunta, kung ganina ang nakulangan kay oil, karon sa parable of the talents, unsa po'y nakulang? Okay? Atong basahon, from verse 14 to 30 man siya, pero ato lang basahon ang pipila ka mga versikulo. So, ingon dira sa verse 14, kay may sama kini sa usa ka tawo nga sa dayo na niyaglakaw, nga to sa laing yuta, mitawag siya sa iyang mga ulipon o kanila gipiyal niya ang iyang mga katigayunan. Ang usa, gitagaan niya 5 katalanton, ang usa, 2 katalanton, ang usa, 1 katalanton, sa matag usa, sumala sa iyang katakos, o unya, milakaw siya. No? So, gani, parayuntan, yung storya nga, ang nakadawat na og 5 katalanton, milakaw diha-diha, o gipamatigayo niya kini, o nakapaginansa siya 5 ka mga talanton. Maingon man usab, ang nakadawat og 2 katalanton, nakaginansya siya 2 katalanton. Apan ang nakadawat og 1 katalanton, milakaw og nagkalot sa yuta o gilubong niya ang kwarta sa iyang agalon. Og unya tapos sa taas nga panahon. Ha? Tapos sa taas nga panahon, miabot ang agalon ni adtong mga ulipon og iyang gihusay ang ilang hatagan kaniya. Gani katong atong padayon ang storya nga nagreport dayon sila sa ilang agalon, ang 5 misulti siya nga nakaginansya siya 5. Ingon ang agalon nga oy, mayo, buutan ka nga sa lugoon. Ang kaduha pod misulti nga nakaginansya siya, buutan nga nga ulipon. Apan ang isa mi-report nga wa gyud siya. Ang isa maor gyapon kay iya dayon gilubong og maura pod tong kwartaha ang iyang giuli sa iya nga agalon. Gani sa bersikulo 28, naghisgot gani nga gingon nini, busa, kuhaan ninyo ang talanton, gikan kaniya, o gihatag kana sa ulipon nga may napulo katalanton. Kay ang matag-usa nga adunay iya, pagatagaan og dugang pa, o makabaton siya sa kadagaya. Apan siya nga walay iya, pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. So nahitabo ni noon, gikuha ang talento nga nasa iya ha, og dayon siya gidala dayon didto sa gilabay o giadto din didto sa saka lawak diin adunay paghilak og panagkagot sa ilang mga iyang mga ngipon, no? So luoy katong sulugoon nga wala intawon nag faithful sa gihatag sa iya nga agalon. Now balik ta sa atong kuan. So naputang nako dinhi, kung sa 10 virgins ang kulang is oil, ang sasambingay sa mga talento, ang kulang kay the use of talents. Okay? So wala nagamit ang talento, wala matoy kulang nga wala na ready katong sulugoon sa pag-abot atong iyang agalon. Now, naingon sa ang usa ka mga sinulat sa Spirit Prophecy, ingon diri, Christ followers have been redeemed for service.
Our Lord teaches that the true object of life is ministry. Christ himself was a worker, and to all his followers, he gives the law of service, service to God and to their fellow men. The law of service becomes the connecting link which binds us to God and to our fellow men. So, gibuot kipa sabot diri sa Christ Object Lessons nga under gapon sa katong chapter sa the talents nga ang Ginoo naghatag ka natong mga talento and that is to be rendered to God and also to be shared to others. Gamiton alang sa kaayuhan sa uban o sa pag-ministry sa uban. Mari purpose di ay, no? When God gives us the gift, kinahanglan dahil nga ato ang gamiton. Sama atong agalon nga naghatag o mga talento, gusto niyang kakatulunta, gamiton, magamit. Okay? Now, kung atong tanawang pagid ang libro nga Christ Object Lessons, night chapter nga gitawag the talents, from pages 325 to 366, gani, gi-describe dito, din na ako maisgutan good in detail, basta kagi isa-isa dito, nga meaning sa kanyang mga talento. First dira is the talents, kung gigamit ba ang talents alang sa paghimayas sa Ginoo o pag-serve sa uban. For example, talent of singing or talent in music or uban pa mga talento. Then, mental faculties, and then speech, and then influence, and then time, health, strength, and then money. So, mga ang mga categories nga atong timan-an kung nagamit ba ang mga talento nga gihatag sa Ginoo sa tuwa, like talents, mental faculties, speech, influence, time, health, strength, and money. Parayon ta? So, sa 10 virgins, oil ang nakulang. Sa parable of the talents, nakulangan sa paggamit o wag yung nagamit ang mga talento. How about sa ikatulo, nga sambingay, the sheep and the goats, nga mabasa sa verse 31 to 46. Napabamo dira mga kaisunan? Amen. Okay, atong basahon from verse 31 to 46, naingon din eh, by the way, pinili lang nga mga verses, naingon din eh, og inigabot sa anak sa tao, diha sa iyang himaya, og sa tanang mga manulunda, uban kaniya, siya mulingkod, diha sa iyahang mahimayaong trono, og sa atubangan, pagatapukon ang tanang kanasuran o iyang pagalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding og ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anhi sa iyahang wala og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo umari ka mo o mga dinayeg sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Kay gigutom ako og inyo ako nga gipakaon, giuhaw ako og inyo ako nga gipainom. Nadumuloong ako og gihinangop ninyo ang pagpasaka kanako. Hubo ako og inyo ako nga gibistihan, nagmasakiton ako og inyo ako nga giduaw. Og nabilanggo ako, og miadto kamo kanako. Og kaniya mitubag amang matarong nga nagingon, Ginoo, kanusa ba kami makakita kanimo nga gigutom, og amo ikang gipakaon, or giuhaw, og amo ikang gipainom? Og kanusa ba kami makakita kanimo nga nagdumuloong, og amo ikang gipasaka, or hubo, og amo ikang gibistihan? Og kanusa ba kami makakita kanimo nga nagmasakiton o nabilanggo o amo ikang giduaw? O kanila mitubag ang hari nga nagingon, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo. Nga maingon, nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa ka mga labing gagmay niining akong mga igsoon. Gibuhat usab ninyo kini kanako. So, sa the parable of the sheep and goats, what is lacking? Unsa nakulang? Sumala sa sugilanon, nakulangan sila the use of possessions. Okay? Kaya nga naman, wala nila gigamit alang sa pagtabang sa uban. Wala sila gipakaon, wala sila giduaw,
wala sila gipainom, na nagsakit, wala sila gitabangan, na ay napriso, wala nila gibisitaan, but ang nakulang sila, niyanang the parable of the sheep and goats, nakulangan sila sa paggamit sa ilang mga kaptangan o kung sinaa gipahulam sa Ginoo diha kanila. Now, let me read some quotations from the writings of Ellen White, The Counsels of Stewardship, page 22. However large, however small the possessions of any individual, let him remember that it is his only interest. Usa kini ka fundamental nga understanding nga kung unsay naa sa tua, madato man tawo mapobre, kung unsay naa sa tua, kana siya gipahulam o tugutan nga atong makuha tungod sa kaluoy sa Ginoo diha kanato, no? That is not only for our sake, but it is also for our use for other people as well, pagtabang sa uban, no? Palayon kong basa, God gives to us that we may become like Him, generous, noble, beneficent, by giving to others. Those who, forgetful of their divine mission, seek only to save or to spend in the indulgence of pride or selfishness, may secure the gains and pleasures of this world, but in God's sight, estimated by their spiritual attainments, they are poor, wretched, miserable, blind, and naked. So, kaning sa quotations sa Counsels on Stewardship, buot gipasabot diri na gusto ni sa Ginoo nga matambalan ang ato ang pagkahakog to heal our selfishness, nga mahisama ta sa Ginoo nga mahimang gihatagon, generous, noble, and beneficent nga paghatag gyud sa uban. Okay? Parayon ta. Ingon po din, it is this increasing devotion to money getting, the selfishness which the desire for gain begets, that deadens the spirituality of the church and removes the favor of God from her. When the head and the hands are constantly occupied with planning and toiling for the accumulation of riches, the claims of God and humanity are forgotten. So, ingon din rin, masugot tag sa dili, in reality, nahimong rampant o kanang kasagaran yun. No? Nani pagbati, bitaw nga, na-focus ang atong attention sa kunsay atong makuha, unsay makuha na to, unsay ma-advantage na to. No? Gani, kasagaran yun, more on, mga tao kanang panahon na, hilig yun o kanang matanaw o mga, let's just say, shopping or even online shopping for the purpose of really getting. Although wala may daotan ni Anna, pero kung nakabantay ta, na ipanahon ba yan nga manay maabot nga Shopee o Lazada, paabot sa balay, you will realize bitaw nga murag, di man din ako nikinhanglan, di man din importante para sa kuha. Sometimes it has become a trend, or in reality, nahimong trend, nga people has been so indulged in commercialism, nga kung saan nalang yung makuha, ilad yung kwaon. Ingat po din, God is not dependent upon men for the advancement of His cause. He might have made angels the ambassadors of His truth, but in order to cultivate a spirit of benevolence in us, He has chosen to employ men to do this work. Okay? So, Ginoo dai actually dependent sa atong kwarta o sa atong salab o sa tuang sa tua. Kay kaya ba niya nga angels gidaw ang matapos sa bulaton, apan in order to cultivate a spirit of benevolence, kanang pagtabang sa uban, mo na nga apilta sa bulaton. Aron po mabati na ito ang kalipay sa kaluwasan, ng gitanyag si Ginoo, dili lang sa tua, apan sa uban, usab. Now, ato ta din sa table nga atong gihimo, what is lacking? The 10 virgins? In summary, characters not ready. So, atong topic is tulo ka mga pamaagi aron dito maandam sa buhay sa Ginoo, no? So una, kung gusto ta dili maandam sa Ginoo, ayaw andama imuhang kinaiya, ayaw pag-usab sa imong kinaiya, ayaw lang usbana. Kung lain kag batasan, ayaw na usba kay dili jud ka maandam sa pagbalik sa Ginoo. Ikaduha,
aron dili ka maandam sa pagbalik sa Ginoo, ayaw gamita imong talento alang sa bulhaton. Kung si talento na nimo, diha lang na, ayaw gamita. Aron dili ka maandam sa pagbalik sa Ginoo. Sa ikatulo, based sa parable of the sheep and goats, aron dili ta maandam sa pagbalik sa Ginoo, ayaw gamita ang imuhang wealth or kabtangan or possessions alang sa pagsuporta sa ministry. Kaning tulo, no? Sure good ni, makisunan. Kung gusto ta nga dili andam sa pagbalik sa Ginoo, ayaw baguhay imong kinaiya, ayaw gamita imong talento, o usab, ayaw gamita ang imong possessions alang sa pagsuporta sa buluhaton. Ako ninggi, dugagan pagyod, as an individual, how to be not ready? Ang malikon pagbasa, number one, don't allow God to change your character. Ikaduha, do not use your talents to prepare others. Ikatulo, do not use your possessions to serve others. Maning tulo mga isunan ha? Ako na puning balikon, but in a context sa church, how to be not ready as a church? Based on the 10 virgins, para dili ta ma-ready as a church, true godliness not seen in church. Ang tinuod nga pagka-Diyos nun, dili makita sa iglesia. Kung kana ganing sitwasyon sa iglesia, no? Ang tinuod nga pagka-Diyos nun, wala din ha, dili gyud andam. Ikaduha, based on the parable of the talents, members not participating in the mission of the church. Kung sa iglesia, wala mga kasagaran sa mga kagsuunan, ang mga talento, wala ipagamit, sa wala nila gigamit alang sa pag-serve sa church, magsunan, lisod ka na magsunan, kaya posible nga dili ta maandam sa pagbalik sa Ginoo. Then katulo, based on the parable of the sheep and goats, members not sharing in the mission of the church. Dili, kung dili ta faithful magsunan sa paghatag sa itong harad o ikapulo, kung na mga tao nga kinalagtabang, kung wala ta nagtabang, o sana kapagaging magsunan, indicator ka na nga dili ta andam sa pagbalik sa Ginoo. Now, ato ko sa katapusan may sunan o katong primero nga pangutana, Jesus is coming. Are you ready? Unsa na may tubag nato may sunan? Jesus is coming. Are you ready? Ato ni ginatubag, pinaagi sa tulo ka mga pamaagi. Andam ba ang atong karakter? Are you ready? Ikaduha, andam ba atong mga talento? Gigamit ba nato atong talento? Are you ready? O ang ikatulo, ang atong mga material possessions, ato bang gigamit para sa Ginoo, are you ready? And lastly, napay uban nagdugang ni ining quotation, nagpasabot na bali na day karun di ay, ang tama gidi ay, Jesus is ready, are you coming? Andam na si Jesus pagbalik, ang akong pangutana, kita magsunan, but we pray and hope na sa pagbalik yun sa Ginoo magsunan, kitang tanan andam sa pagsugat kaniya. Mao ni akong buhi na handom o pag-ampo. God bless everyone.